Wow! What's up mga bugok? We're back! So, balik na po sa mong vines pero kulang yapon me. Nasa ibutang tingilakaw. Klase man gud module. So, mara to guys. So, balik naman me. So, balik na po hatay niyo kalingawan. So, keep in touch and subscribe next 101 Vibes. O gatuan ni sugdan to gayon. Sugdan na tong kabuang. Ay, salamat. Kalo is Ginoo na plaster ang gamay yung motor ba. Nagmay lang gud si gamay rek sweldo pero naputay kadapat sa tong motor ba. May na lang punipod. Alita makamahay. Ano sa kaning sagin nga no? Nga bunga ug lubi? Ako ra kay ko ay bubo. Hanay, nanang po'y naghangad-hangad sa saging oh. Mangawat siguro ning tawhanan eh. Ato unahan na po'y nagkurig-kurig motor. Ya, baka na, basi nangawat naman po gana eh. Ato na ako ne. Ay dong, nagunsa man po kaani nga dili mangguro ni imong lugar. Ha? Aguti ka nga ako maning tinanom. Sapod, di mo po na imong lugar. Hanay-hanay, pasangin lang mo nung kung dili akong lugar. Diri gani kung niagig ako ng lugar o niya. Bukuan na nung kadira nga dili akong lugar. Ha? Sabar, gugay ka. Ano manghilabot man ka nga di mo na imong lugar. Hanay, manghilabot ba rin kung dili akong lugar? Ikaw man dili imong lugar. Magbalik-balik na istorya ne. Ano naman ganing punuan sa saging nga? Imo din yung punuan sa saging. Unsa dili ni ako ah? Ha? Kabalo ba ka? Nga duro kong pahulatan ni mamunga ni Glube? Ikaw ba? Ano mo sukod-sukod mangyud ka? Anong hapak mo po ka? Sakit ra ba kayo? Anan, sakit man day. Unya nga nung musupag man ka na ko. Nag-ingnan di kag nangawat ka dira. Ha? Sa mukha pagod kayo ni Moy. Duro tang paabutan ni mamunga Glube. Mauli na lang ko eh. Na halalakaw kay ug mamungag lubi ning saginga ako o nagyud pod ne. Wow! Duta na gini yung motor uy. Atay lupig na motorista kugdoy na ba? Ito ya pula. Sinaw to. Ako asinaw. Panisong agtang ni. Ano po ni? Hoy, dong. Imo ang motor ha? Ha? Isa man ka? Hanay, gipangutana ka na ko. Imo ba ng motor? Basin og nangawat ka. Kay nao? Na imong naong murag kawatan. Ano eh? Asa pagkakawatan ako ani ako aman dyan eh? Ikaw noon. Murag baboy. Kabuhis tangkal. Hanay, nanaway ka na ko. Naramo po na imong agta nga perti sinawa. Sus, basing gusto ka, isulod mo ka na ko ng motoron. Sinaw day ha? Hanay. Dol man ka. Aw! Basig kini mong ipakita. Sinaw day mo gusto ha? Ha? Kini day mo gusto ha? Joy! Hanay, manumbag man. Mutana naman tako. Aw! Nangutana naman day ka. Imo tang giklaro ron di ka masumbagan ako. Ay, pasensya lang po. Saong musuko manday ka. Hala, sige. Ulakaw na lang ko ari. Adlok tawanan manday.
kag imong maamis sa imong motor ba? Ana sige. 1 2 3 1 2 3 action. Ha? Pagilang ko dira. Saba kay ka. Pura pugkuan. Ya, kalimot ko. Wow. Sige. Action. Ha? Ano? Ano ito, Brad? Ay, kagabalo ka. Two, three, action. Ako yung kabangan. Hindi din mo gusto, ha? Ay! Way uyab, kinsa diri way uyab. What's up mga bugok? So, shout out, shout out. Shout out ko sa akong pares nga si Margie Miti sa Hundog, sa akong bugoy nga si Prince Angelo. Amping lang mo kanunay. Shout out ko sa akong mga kauban sa Prince Hypermart Roqueta. Na salamat kayo sa inyong pagsuporta sa akong mga kaparentihan kay Igagawan. Sa ilabi na sa akong igagaw nga si Martin Dumaog. Salamat kayo sir og sa kung isuon sa Lanao nga si Arnel Dumaog, siyang anak nga si Arian Dumaog, si Archie Dumaog, sa asawa sa akong magulang nga si Joyce Dumaog. Salamat sa inyong pagsuporta og sa akong igsoon po nga nagtrabaho sa Usamis si Tirsa Dumaog. Salamat kayo. Og usbon ako, salamat kayo sa pagsuporta sa mga kauban sa Prince Delivery, sa among tiil nga si Clyde, o sa among WIC nga si Justoni Balukan, o sa among marketing nga si Jandre Buhian, o sa among cashier sa COD si Jandre Manggubat, o cashier sa Maisuki si Hani Dumpa, o sa among kauban nga picker nga si Jericho Romero. Salamat kay inyo mga brady. So, shout out ko sa asawa nga si Karen, sa anak nga si Tantan, si Gisa Ostero, John Aaron de la Cruz, si Arenta Cogdo, Rinan Hambo, Espiritu Maisling, si asawa nga si Agnes, si anak ni si Taluy-Luy nga ma-birthday, may mga pilang adlaw gikan karon, og ni Joanna og Joanny Maisling, ni Jimbert Aplaca, Alkem Bisangre, Leilani Masayon, John Vic Ate, Christian Palana, si Chloe Nuktan, si Kurt Jurgan Pagirigan, og silang kuan si Reggie Maglinte o siyang asawa nga si Ebe, silang King, si Kier Caprizzo, silang Ibon, si Giser, si Braz, si Engelbert Puliran, si Kini Kainkoy, Dave Bulyas, Ebe Maglinte nga nasa Kwa 8, si Florilen Maglinte po nga nasa Kwa 8, og ni Ayan Maglinte o siyang pamilya, og sa Kuanday sa ako ang uyuan dira sa Camotes Island si Raul Maglinte o siyang asawa nga si Ate Laura o siyang anak nga si Bray. Hi Bray. Og si kuanday pod sa si Sir Joel Orsilaga sa taga Kapatagan. Sir Jo, salamat sa pilitson dirag tagay. Og si Jusel Bautista. So, more to guys. So, kung gusto mo mapa-shoutout, so, kung makita nyo nga video, kung sa Facebook man sa YouTube ninyo nilalantaw, comment na mo sa ubos inyong ngalan. Okay, para ma-shoutout mo sa sunod pa na mga video. So, more to guys. O, dagang salamat. Broken na pod na sa FB, mag-tweet, Twitter, pati pod diha sa IG. Gusto ka chat, chipig para man laki. Karon chatan, mamili manon og lalaki. Gusto guyab, gusto ka chat, kung tawat na lang imong uyab. Isa sa mga rason hantod karon nga nung wala jabon kay na uyab.